Gi-turnover karong adlaw sa Department of Agriculture pinaagi sa Special Area of Agricultural Development usaad dinhi sa Barangay San Nicolas ang 7 ka mga makinarya nga maggamit sa pag-uma. Usa ang Barangay San Nicolas sa 5 ka mga barangay sa dapitan ang giila sa Department of Agriculture isip mga tabangunon nga mga barangay. Pipila sa ilang mga nadawat maong usa ka hand tractor, 2 ka hermetic cocoon, 2 ka unit nga kasaba grater ug 2 ka unit nga kasaba presser ang gihatag ngadto sa mga mag-uuma. Sa mensahe ni Mayor Seth Frederick P. Haloshos nga siya nang hinaot nga kining programa makahatag og kadasig ug paspas nga makabawi sa sektor sa pag-agrikultura nga sa karon hinay-hinay nang mibalik ang ekonomiya human sa COVID-19 pandemic. Saad usab ni Mayor Bolet Haloshos nga karong administrasyon maningkamot siya nga makakita og pundo gikan sa kauluhan aron mapadayon ang mga programa ug makahatag sa mga proyekto alang sa kalambuan sa pag-agrikultura dinhi sa Dakbayan. Matud usab ni Christine Grace Bahaw, saad coordinator dinhi sa syudad nga ang mga makinarya ampingan tungod kay dako na kini og tabang sa ilang pagtrabaho ug pagproseso sa ilang mga produkto. Kining programa gisuportahan usab ni Committee Chairman ng Agriculture, Konsihal Ronnie Harapan ug sa buhatan sa City Agriculture sa pagpanguna ni Cyril Patangan. Saysay ni Konsihal Harapan nga isa kini sa programa ni Mayor Bolet Haloshos aron mapadasig ug mahatagan sa uban pang panginahanglanon sa matag barangay. Midawat ang mga mag-uuma sa mga sedling sa lubi ug talong, mga liso nga igtalanom sama sa kalabasa, pichay ug mais. Mihatag usab ang paggamhanang lokal sa probinsya sa pagpanguna ni Governor Rosalina G. Haloshos ug 49 ka mga Rhode Island nga manok ug feeds niini. Dako ang kalipay ug pasalamat ni Kapitan Clark Carrion uban sa mga mag-uuma ning barangay nga gipanguluhan sa presidente nga si Prologio Quinanola tungod sa walay puas nga suporta gikan sa paggamhanang lokal ning Dakbayan. Dako kayo namo nga kadalian sa among trabaho labi na kining machineries sama aning grater with presser. Karon naa na pud mi bagong hand tractor nga pagadawaton karong adlaw sa panahon ni Mayor Bolet sa iyang pagsuporta og kaniadto pa ang pagsuporta gikan nila ni Ma'am Rosalina nini sa tanan-tanan nga ahensya sa agriculture. Salamat kayo sa inyong pagtabang kanamo og sa tanang mga opisina o LGU Dapitan City. Daghang salamat. Gikan sa City Information Division, Guy Amis alang sa Dapitan karon.